Katay mo pa ikan kanan? Buwan datay pa inay nagudwa ko na eh. Apa yan na perde? Sa makiti pa. Law-law ito. Kahit siguro lang kanya ako No. no isplante pangruot. Jay. At aglaw lang. Yang bamit nga suti ko, narugit. Kita mo lagi ka na. Esperanto ah. Yung masango. Jay. Terminal. Oh, maruruot na. Bawa ta. Sa makita igigid ka na. Jay. Kinan mo ata? Kinan mo ata? Listen, look, and listen, and learn. Kinan mo ata? Wenang pa ya? Kinan mo? Wenang pa ya? Kinan mo ata talaga? Wang nga raw, ang pa ya? Ang pa ya? Apa yang amen? Katay mo pa ikan kanan? Buwan datay pa inay nagudwa ko na eh. Apa yan na perde? Madi. Katay mo pa ikan kanan? Wang nga raw, ang pa ya? Pepeso, tatay mo pa ikan kanan? Kita man datay pa nga raw na ang pa ya? Awan. Na perde? Madi. Ano nga raw? May maskerod. Karagwa mo? Karagwa mo? Karagwa mo? Karagwa mo? Ang laki din nga di. Tagumpay!